Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 17, giuluhan og matidod-anon sa gagmay nga mga butang sa kinabuhi. Ang atong teksto makita sa awit ni Solomon 2:15. Dakpunta ang milo, ang gagmay nga mga milo nga nagaosik sa kaparasan. Kapaglaom, sa tanang pamaagi ang kalipay sa kinabuhi nabugkos ang pagkamatinud-anon sa kasagarang mga katungdanan. Ang pagbaliwala sa mga gagmay, maoy makahilo sa kalipay sa kinabuhi. Ang matinud-anong paghimo sa mga gagmay nagalangkob sa kinatibuk-an sa kalipay nga mahitabo niini nga kinabuhi. Siya nga matinud-anon sa gagmay, matinud-anon usab sa daghan. Siya nga dili matinud-anon o dili matarong sa gagmay nga mga butang, mausab sa labing dagko. Hangtod nga kita magmayaon ug magmalipayon nga mahimo niini nga mga katungdanan ug labing taas nga katungdanan. Ang ubos nga tahas sa atong dapit gikinahanglan nga adunay mohimo ug katong mubuhat kanila kinahanglan mo bati nga nagabuhat sila og mahinungdanon ug halangdon nga buhat ug nga sa ilang misyon ubos man kini nagahimo sila sa buhat sa Dios nga sama kasigurado kang Gabriel sa dihang gipadala ngadto sa mga manalagna. Ang gagmay nga mga butang sa kinabuhi maoy mo palambo sa espiritu sa mga lalaki o babae ug maila sa kinaiya sa mga pulong, sa mga tuno, sa mga paglihok, sa mga barog. Makarepresenta sila sa espiritu ni Jesus. Sila nga magasalikway ni ining mga gagmayng butang apan magpakaaron ingnon sa iyang kaugalingon nga siya andam sa pagbuhat sa katingalahang mga butang alang sa agalon, mamiligro nga magdungan sa pagkapukan. Ang kinabuhi wala gihimo gikan sa dagko nga mga sakripisyo o katingalahang mga kalampusan apan sa gamay nga mga butang. Atong lantawon sa microscope ang labing gamay ug labing kasagaran nga mga bulak daplin sa dalan. Og pangitaon sa tanan niini nga bahin ang talagsaong katahom og pagkahingpit. Busa diha sa labing yano nga luna makaplagan ang tinuod nga pagkalabaw. Ang labing yano nga mga tahas nga gihulma uban ang mahigugmaang pagkamatinud-anon maoy maanyag sa mga mata sa Dios. Kapaglaom, ang gagmay nga pagtagad, ang gagmay nga mga buhat ug paghikalimot sa kaugalingon nga nagadagayday paggawa sa kinabuhi nga sama kahilom sa kahumot sa bulak kini nagalangkob ug dili gamay nga pahat sa mga panalangin ug kalipay sa kinabuhi. Mag-ampo kita. Dios ug mahigugmaon namo nga Aman sa langit. Tabangi kami Ginoo nga among buhaton sa pagkamatinud-anon ang mga butang nga bisan og gamay apan kini bililhon alang sa imong atubangan kun amo buhaton nga may pagkamatinud-anon. Sa ngalan ni Jesus. Amen.